Tanag piki. Ayaw, imo ko tanag ko. Aron dili mapiki na inyong founder, no word. Gigamit man ninyo na as a noun. O niya, ang nasa matiyo di sa SDC8, so, verb man. O niya, ang Greek word is ekonomiyo. Pamakala lang yun ang publiko. Mugi man may cancer. O sa may Greek word, sa word na founder. Okay. Maayong adlaw kaninyong tanan. Ano na sabi kinining inyong gato ang programa sa TV Apulia.org Gomento. Sir RJ Seno, ubanin ko ninyo sa kadali lang panahon aron na panagisugot sa mga butang may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. So nakita'y tagaan o reaksyon. Actually, gisend lang po ni sa tua nila si Ray. And yon kining tawag ining video is video ni Pastoy Bacalares. Nga naman tungod kay wala pagyud siya ka move on eh. Sa word nga founder, siguro basig na kurhian siguro siya. Or at the same time, basig na ay nag-correct sa iya ha. Pero tungod kay taas kayo ang iyang garbo, mo nang wala nagpa-correct or wala nagpa-tawag ining nagpa-tulid sa iyang hiwi nga interpretation sa word nga gitawag og founder. Kay kana magud nga word nga founder magud mga sir mga ma'am. Ginalikayan magud na sa Seventh-day Adventist mo na nahimo sila og daghang tawag ining wrong meaning sa word nga founder para makalikay sila dito sa si Ellen G. White founder or magtutukod sa Seventh-day Adventist. Actually diha gyud na nagsugod eh. Diha na nagsugod ng justification niya nga ang word founder dili na magtutukod kung dili usa nakakaplag. Yan. So mauna mga sir o mga ma'am. So ang iyang argumento karon gi-question niya ang argumento sa mga defensor Katoliko kay lagi always natong ginasulti, always natong tawag ining ginapresent nga si Kristo mao ang founder sa Iglesia Katolika Apostolika Romana ginamit ng St. Matthew chapter 16 verse 18. So naa siya'y tawag anang usa ka bugtong argumento niya. Number one, gipangitaam ta niya unsa day Greek word sa tawag ining word na founder. Then number two is kung kita ang tawag anang tag-iya do sa Biblia, dapat nakasulat do ng word nga founder daw sa St. Matthew chapter 16 verse 18 kay kuan do na mo to nangita sa sitas asa magina sa Biblia nga kanang word nga founder si Kristo founder. Ayan. Mo na ato ang tawag ining tubagon karon mga sir mga ma'am. So ato ang i-play ang iyahang tawag ining video nya pagkahuman ato ang tagaan og isa-isahon nato ang iyahang mga puntos. Nganong man kayo pa man ka move on. Wala pa man gid ni siya ka tawag ining siguro ba pa sure ni katulog sa word nga kuan sa word nga founder. Wa pa ni katulog siguro si Mr. Bacalares. So say maluoy ta ba nganong man kay siguro kaning ato ang mga may ilahang mga kauban nga member sa Seventh-day Adventist nga tawag anang kabalo sa grammatical tawag ining rules and pagkahuman na basic English lang. Kabaw man kita unsay unsa lang tawag anang founder dili man gina verb. Dili gina verb and at the same time ang meaning sa word nga founder dili nakakaplag. Ang meaning sa word nga founder tigtukod gyud or magtutukod. Yan. Pero palusot na magud ning iya. Palusot na ba? Okay, sige. Ato ang tawag ining i-play ni ang iyahang kuan. Ang iyahang tawag ining nga video para at least kuan ba kanang patas ba ang ato ang pag-present kay para kita mga Katoliko, di ta malibo kay kini sila ang termino libog pa ilang panabot libogon pa gyud nila ang mga termino na kasulat sa balaang kasulatan nga mo nang giingon ni San Pablo kining mo mga tawhana mga mangmang kumbaga tawag anang mga walay alamag pero naningkamot nga ilang tuison ang nakasulat aron ihaom lang sa ilang gitawag og argumento. So sige ato aning i-play ang video ni Mr. Bacalares. Gawas sa Katoliko tanan piki. Ay ba? Di mo tanan ko. Aron dili mapiki na inyong founder ng word. Gigamit man ninyo na as a noun. Usa din na ang tawag ng founder di ay verb ay na. Usa din na paggamit ang word nga founder. Mr. Bacalares, natuog masiguro ka. Usa din tawag naman ng founder di ay kanang word nga founder.
adjective din na, verb din na. Sa din na din, tawag na. Noun magyud na, di kay gamiton as a noun kung dili noun gyud na siya. Ang function niya noun. So buti pa sa buti, it is a name of a person or thing or place. Yan, noun gyud siya. So kanang gitawag og founder, di ni mo na pwedeng magamit as verb. Dili, dili pwede. Sige da, continue na to. Onya ang nas Mateo 16:18 verb man. Onya ang Greek word is ekodemio. Tama bitaw. Ang tawag anang St. Matthew chapter 16 verse 18 kanang word nga build din ha. Verb siya. Pero it must be interpreted. Actually two ang interpretations niya eh. And according sa mga even gani ang mga scholar Protestante nagkauyon nga kanang term nga building ha dili na siya pwede i interpret as sa tawag anang literal na interpretation nga sige tawag anang mangunay dili dili metaphorical na nga equivalent equivalent sa tawag ining kuan equivalent to found equivalent to found yon so paingon niya ipitawuti te petra oikodomomiso moten ecclesian so kini nagarefer na sa tawag ining pagtukod kumbaga establishment. O kanang iyang i-established is about faith. Pagtuo, dili physical nga aspeto. Gigamitan lang og word nga build para pagpadayag nga kining maong gitawag og faith nag-origine didto niya. Yon, sige, sige, continue na to, continue na to. Mutan na lang yun ang publiko. Mudi man mag-answer. Unsa may Greek word sa word nga founder. Actually, patik-atik na po ni sila ba? Para makalusot sila sa tawag ng sa argumento, ilang ligas-ligas ng tawag ang nagkasulat. Mato din sa Greek-Greek, okay lang unta og expert si Mr. Bacalari sa Greek. Okay lang unta. Pero ato ang sakyan ng iyahang tawag ng argumento. Di man si expert ko sa Greek, tanawa na ko ng pinasahan yun niya. Tawag lang sa kuan. Wala eh. So, ang kanang tawag ining Greek word sa term nga founder sa bagong hubad sa mga sa Griego sa karong nga panahon pwedeng gamit as edretis. Pagkauman sa biblical word is archigon. Ayan. So mao na ang word nga founder. Pero kanang archigon o kining oikodomio kung sa kuan pa na siya synonym kung baga ba. Same ang iyahang gitawag og meaning. Ngano man kay kanang word nga founder nga noun but pasabutan na naa si function to build, to establish or the originator of something or either faith or either physical nga tawag anang aspeto ingon ana eh. So mabut pasabot ang archigon nga founder sa English dito sa tawag ining St. Matthew chapter 16 verse 18 nga oikodomio. Synonym mo siya kumbaga. Ang meaning niya same. Kanang sa St. Matthew chapter 16 verse 18 nga oikodomio, to establish, to build, yon. Pagkahuman ana ang synonym niya, kanang term nga builder, ang synonym niya founder, nga sa Griego archigon. Unya dinhi mo pwedeng gamitan og founder ng naa sa St. Matthew chapter 16 verse 18. Ngano man kay ang speaker is the one who found. Buti pasabot siya ang established, the one who established, dili kay nakakaplag. So kay siya man ang nag-established, so ang tawag anang iyang action katong verb niya to build. I will build. Yan. Pero ang tawag sa iya ha, katong responsable nga naghimo sa action nga build, ang tawag sa iya builder nga synonymous dito sa gitawag og founder. Yan. Continue natin yung bot-bot ni Mr. Bacalaris. Okay, gihimo naman ninyo ng major nga doctrine God. Bisagasan ninyo nga mga open forum, naamos merkado, naabamos sasakyanan, wasa. Ang inyong major good na presentation nga digin na siya ma-answer, digin na mawala, founder good. Tanawa na sa publiko. Lang-alang, sa maliang mong tawag ka lang isulti. Kaya naman, kipagbasa matrace na gani ang magtutukod sa iglesyang gitukod, ratsada na natanan. Nga naman, kaya nagapunting magunagpunuan ba
nagapunting sa pinaka-origin kung baga ba, kaya naman kayo nagkagamit ng Biblia, gamit po Biblia, gamit po mig Biblia. So atong tanaw ng origin na to. Ngunit ang kinahanglan mo sangko dito sa gitawag og founder, magtutukod. Nga naman kay pagmahibawan nga kining mo ang iglesia ha, ang origin ni ini, ang Ginoong Jesucristo og dili ng taga-Amerika ay ang tanan niyang pagtulon ang tama na. Pero pag matrace gani nga kanang imong sektang gipasakupan ta Amerikano na, gika nag-Amerika ay questionable ang teaching din ha. Nga naman, wa man na uban ni si Espiritu Santo. Pag mahibawan nga ang founder anang iglesia si Kristo ni, automatic na nga ma-implement tong nakasulat sa balaang kasulatan nga padadag Espiritu Santo, pagkahuman ubanan ni Ginoong Jesucristo, and at the same time mauni ang lawas ni Kristo, si Kristo mismo naghapta og kinabuhi aning lawasa, ingon ana ba? Muna siya ang point nga nung mangita og mag-trace og tawag ining foundation og kinsa ang founder. Muna yung punto. And at the same time, doktrina sa Iglesia Katolika na nga si Kristo founder sa Iglesia. Yan. Kanang Iglesia mo na Iglesia Katolika. Continue na to. Sa ilang mga wali. Okay. Open forum. Pwede mo mangutana sa mo ah. Pero sabota. Nga kung mangutana mo, isulti ninyo iyong ngalan ug unsa inyong sakop sa reliyon. Kay kumingon magunsa asa mo na sakop nga reliyon, akong isulti sa inyo kung kinsa inyong founder. Kay kami ang founder na mo si Jesus Christ. Wala gyud lain. Ang founder sa Iglesia Katolika Apostolika Romana mudawat mog sa dili si Ginoong Jesucristo. Mabuto na nagkabuang ni Bato mo bisag kinsa na lang inyong pasanginlan. Pasanginlan ninyo si Constantino na apoy isa nga nag simbahang Katolika, nagsugod pa daw sa panahon ni Nero 146 BC. Taka lang. Pagkahuman ang iglesia ni King Koy, ingon pa nila si Ignacio ang nagtukod, naabot na po dito og ganang 1810 and 1870. Pagkahuman ikaw na po, igiad lang ninyo abtong 325. Mabuto na nagkabuang mo ana. Nga naman kini mo magkatudlog kinsa gyud pundador sa Iglesia Katolika. Kinsa gyud magtutukod sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Di ba? Ana na siya ka tawag ining ka simple nga butang nga dapat sabton ba? Magbasa gani, uban ang pagsabot, dili pwede nga mabasa way sabot-sabot. O mo ni nahitabo sa inyo ha karon nga mga members 70 Adventist appeal ni mga pastor ninyo. Nan piki. Gawas sa Roman Catholic dili piki. Diba mauman na? Yes. Tinuod na. Ay, dili magpiki ang simbahang Katoliko kasi Kristo may katukod. Himuon din naman ng piki nga si Kristo may magtutukod. Alam sa mga taon mo. Kimsa mo ninyo na pag-una-una na. Himuon ninyong piki nga si Kristo nagtukod. Kabinuang na. Kanang inyong piki kay si Ellen G. White founder ana. Apil tong iyang mga barkadang mga Amerikano nga na-influence sa Seventh-day Baptist pastor. Mauna ka mo ang fake. Dili ang simbahan Katolika. Kana inyong pagka-fake, ayaw na iangin sa Iglesia Katolika. Ang inyong mga minsahe, now karon, na minsahe mo Biblia, be, muta na gyud ko. Mudiman gyud may explanation. Kana inyong founder, asa din na kapitulo bersikulo. Okay, so nanguta na siya, kana dang founder daw, asa doon na sa Biblia, kapitulo o tawag ining bersikulo. Ngita naman siya og tawag ining seta sa Biblia kay gusto niya nga mabasa doon ng founder daw sa tawag ining kapitulo bersikulo. Pero kung diha pa nimo pangitaan sa tawag ining kuan sa St. Matthew chapter 16 verse 18, adik yung ka makabasa din na sa word nga founder, nga naman kay ang action nga na din na ang responsable, ang nagsulti, ang responsable man mao ang founder. Dili pwede nga mayungon siya nga, I will found my church. No. Ako ang founder? No. Naghimo siya sa gitawag og action. So man akong tanaw ni mo, ang panudlo sa mga apostol, og bisan gani, ang hubad protestante, kanang tawag alang si Kristo, siya ang founder. Oh, dili pwede nga siya ang tawag ining nakakaplag kay ingon pa niya tukuron ko ang akong iglesia. Wa sa ni ingon nga nakaplagan ko ang akong iglesia.
Okay, sige. Sige, tagaan na ito ni Graseta si Mr. Bacalares sa word nga tawag ining founder, kung baga. So, ato ano ng share screen daw, be. Oh, nangita siya kasa ang tawag ining word nga, kuan, word nga founder. Oh, niya, basahon na ito. Sa ahubad nga English Standard Version sa Hebrews chapter 12, verse 2, nag-ingon, looking to Jesus, the founder and perfecter of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and seated at the right hand of the throne of God. O, daraw, klaro na, oh. Founder, kinsa? Si Jesus. Siya ang gitawag og founder. Oh, niya. Supak pa mo ana. Diba? Tanawa daw, oh. Oh, tanawa. Hmm. Supak pa mo ana. Unsa man ni siya nga, kuan? Unsa man ni siya nga tawagan nga version? English Standard Version na tawag ining Biblia. Oh, di ito na pwede ko lang binuangan ba kung baga. Kay mo may tawag ini nakasulat o oh, ato aning kuan ano ato aning pagamyon kay para makita sa ato ang mga amigo ba nga mga dili Katoliko kay basi makaingon ni sila sa ato ang tawag ining gisurambaw ning kuan. Gisurambaw na to ning pagbasa. Daro klaro ano. Oh. Looking to Jesus the founder and perfect of our faith. Muna kong giingon ganina. Nga kanang gitawag og St. Matthew chapter 16 verse 18, dili na literal nga kanang siya mumkuha sa materialis, magtukod sa physical church. No! Ang iyang gitawag gitukod community. Siya magtutukod, but pasabot, originator. Yan. Mismo na, Biblia na sa kuan ha? Biblia na sa tawag ining dili Katoliko ha? Kaya kung maingon og kanang sa Biblia Katoliko, may mga Katoliko man na, mama na style ninyo. Mama na itawag ining palusot ninyo, di ba? Oh, palusot man na ninyo. Oh, palusot man na ninyo. Nya karon, ngita kag tawag anang kan mabasa, dapat ka Katolikong tawag ining Biblia, dili man ingon anak kaamaw ang Katoliko nga magpareha si imong una huna. Dili ngano man. Kaya ang St. Matthew chapter 16 verse 18, the act of foundation na nag-establish gani no. Yung butangan ni mo founder dito. Mga beta kung tanahon ni mo ang kuan, ang tawag ining sana, tanahon ni mo ang kining gitawag o kining commentary, makita na to, ang Dewey Rims commentary, makita na to, nga, letra por letrang mabasa, Christ himself being both the principal foundation and founder of the same, sa maong gitawag o text, nga naman kay ang interpretation sa pagsuti ni Kristo, I will build my church, that is an act of foundation. Ana, mauna siya, ito ya, mauna. Continue na to. Tumo-tumo, ha? Kinabiya mo yung Bible? Amo pinatanawin sa inyong Bible? Kumingon mo. Wala biya ako magtumo-tumo. Yan ako ang basis. Ang ako ang basis, Manggod, is number one, siyempre, unahon ko ng inyo. Okay. Mas maayo mo yun lang sa inyo, good gikan nga, tawagan ng version. Ang samua, commentary. Ganun man, kay dili man lagi pariha kaamaw, musokan pa ba, kanang dili pwede nga musakay sa pagkaamaw ang amo ang mga pare ug amo ang mga scholar nga ihaom sa inyong una dili na pwede. Ngano man kay act of foundation gani no nya butangan ni mug term nga founder mga amaw. Ningon siya nga I am the founder of this church. No. Act of foundation gani no. Declaration sa foundation nya ningon siya butangan niya founder. Ang founder refer na sa naghimo sa action to build or to establish. Ana ba? Okay, continue na to. Founder, nanas Mateo 16:18. Amo mo tanawin sa inyong Bible, oy? Kanan yung American Bible, inyo ba yan ang official nga Bible, ha? Nga, kana radi ay. Ang among official Bible. Pag sure, oy. Dalga na mo ang official Bible sa karon nga panahon, o. Oh. Kanang tawag inyong Doyle Rims version, o. Oh. Kanang gitawag, kana New American na Bible, pagkahuman the Jerusalem Bible, kanang gitawag, o kang Monsignor Yap, ginagamit ganina ninyo, di ba? O kang Copin, tawag ka ng Father Copin. Unsa pa? Unsa pa itawag ka ng mga version? Daghan! Di lang kay kana. Pero mo lagyan na kong giingon.
Kung naasi mo muna-huna, ipabutang nimo ang word ng founder St. Matthew chapter 16 verse 18, dili na mahitabo. Nga naman kay ang naadi na act of foundation, dili na ang narration sa tawag ining kanabitong sa gitawag og narrator nga si Kristo nagtukod. No. So ang nag-narrate nga si Kristo nagtukod sa pagtuo labi nang St. Matthew chapter 16 verse 18 si Saint Paul. Mabitaw nga sulti ni San Pablo nga looking to Jesus the founder and perfecter of our faith. Kana toy. Kana. Sige, continue na to. Kanya mayon pagid mo nga kami ang nagbuhat sa Bible. Nagigisa mo di ay kamo di ay. Kamo di ay. Ano sa pud na itabo ang kami nagbuhat sa Biblia? Sa damgo. Sa naman tao ni mga tawahan na oy. Nangabalintong naman tao ni ilang panabot. Kamo di ay naghimo anang Biblia. Naanaday mo sa panahon di ay sa pag-compile, pag-gather, pag-canon sa gitawag o Biblia. Kaya wala katoliko, ang mabibitong Biblia ron ay. Dawat limpyo na lang manggani mo. Kung wala ang simbahan, wala ang Bible. Ay, wala. Kung wala di inyong simbahan, wala ang Bible. Ano wala may founder sa inyong Bible? dili man ang mga pari na mo, dili man pareha sa inyo ang gitawag o pangunahon na mga makaingong tanga ina mo, man in taon na. Oy. Butangan ni mag-founder ang St. Matthew chapter 16 verse 18. Ang speaker, mo ang naghimo sa act of foundation, niya butangan ni mag-word ng founder, pagkayabag. posible pa nga, katong tawag anong narrator concerning sa information sa foundation, mo ito magbutang og founder. Dili pwede nga, katong nagbuwat sa action sa foundation, mo ito magbutang og founder. Yaga-yaga man tao na, oy. Maulo po ito na, oy. Ako tawag anong 70 Adventist, maulo po ko, pasinginuan yung unang ng pastoy. Maulaw ko, oy. Mubiya ko pagka 70 Adventist og maon. Kaulaw anang pabutangan ni mag-founder ng St. Matthew chapter 16 verse 18 nga act of foundation na. Act of establishment. O, tanawa. Ang word nga establishment of foundation, synonym gihapon na. Ay, nalang. Mabit to sa Bisaya translation. Sultihan ko ikaw, Pedro, ibabo ni ining bato. Tukuron ko. Act of foundation, tukod. So unsa may tawag nimo sa tao nga tawag anang nagtukod? Magtutukod. Unsa may English sa magtutukod? No, pwedeng builder, pwede po siya founder. Nga naman kay ang builder o founder, again, same ang iyahang meaning kay synonym na. Tuntuon po gamay po. Oy, grabe po yung tao na. Oy. Maulo po tas mga membro po na itong mga na ay kahibalo, di ba? Ang mga membro ninyo na ay makauulaw na ba nga grabe po na ay mga doctor of literature nga naa din ha, mga experts sa tawag ining gramatika, wag yung ka-correct ni mo. Di man ni personal ha, pero grabe naman po. Oy, binuang nagyugay na ba? Ako aso ko sa tinuod lang ba? Binuang. Posible nga, gibadlong siguro si Pastor Bacalares, pero tungkol sa iyang garbo, kay lagi sumalapan niya, sikat-sikat po niya. Di niya ipakanaog ang iyahang tawag. Dili na niya ikuan ba? Dili na niya i-wave ang iyang gitawag sa iyo. Dapat ang ko na lang ka nga sayop ko. Sayop ka. Lahi man gud ng founder kay ang founder noun gyud na. Dili gyud na mahitabo nga verb noun gyud na. Kay ang pa mo kag sa find present tense niya, ang past tense niya found, ang noun ana dili founder, finder. Ana ba? So mo na ha, wala ba kita, kanang feeling na ba kita, confident kita sa itong gisulti pero nayabag na dahi. Okay, so yun. Sa so, wala pa nakapag-follow sa ito mga pages, i-follow ninyo ang mga pages, RJ Horolan Sandra Second TV, Apulia.org, Gamenta Page, Kuya Apol TV Page, and RJ's Vlog 2022. Huwag pwede sa mo mag-send din ng Facebook stars. Also sa itong mga channels, sa so, wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo ang mga channels, Dali Catholic, Apologies International Official, RJ Sandra Second TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede sa mo mag-send din na o super sticker, super chat, and super thanks. And ayon, sa mga Katoliko, ang gustong matabag sa atong program, pwede ninyong ipadala ang tabag support at binagustong mga account numbers, manakaroon din sa mga screens kami na nagadagan ng information o pwede sa mo mag-message sa itong page kung via remittance ang inyo ang pagpadala.
daghan kayong salamat. Okay, so sa ngalan si Bookbearer, sa Stevie Pulia Puntar, gumitong ipanguluhan ng ipangunahan sa Lay Catholic, Apologist International, sa mga kaobanan sa LCA, gusto ng mga Katolik kung nagasubaybe, nagatabang, nagasuporta sa programa, kini niyong ubus, nga lagat, gusto sa pagpong Katolik sa Sir Argyceno, temporary yung manamilit niyong mingon, Ecclesiam Serra Viriet, Fidem Katolicam Defenderi. Maayong adlaw, yung tanan, Ave Maria, Viva Cristo Rey.